Dasiga ang imong kaugalingon. Pinaagi na sa pag-aampo. Gato na sa itong labing nga makagahom sa tanan. Kaya bitong nga pag-ampo nga dili lamang nga tapaw. Nag-ampo sila. Pero ang problema, ang ilang mga binuhatan. So kinahanglan gyud nga kung nga tinuod ka nga adunay gugma. Gato na sa itong labing nga makagahom sa tanan. Dapat magsakripisyo ka. Dili lang kaya maningkamot ka aron nga madato ka. Kung dili gawa sa imong nga pagpaningkamot, imong isud sa imong hunahuna. Ang atong nga labing nga makagahom sa tanan. Dili man ta perpekto ni kalibutan na. Dili kita perpekto. So bisan tao ta, gitagaan ta og hunahuna. Gitagaan ta og may hunahuna ang gato na sa itong labing nga makagahom sa tanan. Makasayad ta kung nga unsa ang matarong. Kung unsa ang dili. Nang kita pilion gid nato kung nga unsa ang maayo. Muna ya pinaka-importante kayo. Nagawa sa atong pagpaningkamot, mabuhi ta, ibaba sa kalibutan. Kinahanglan nga seryoso ta sa pagtawag. Gadto na sa atong labing nga makagahom sa tanan.